basta ang katawhan sa Dios mingon amen. Inang imong katapan katawhan ka sa Dios, brother sister. Balusi ako usab katawhan sa Dios. Na kung ikaw katawhan man sa Dios. Na hindi ka magpanungo sa paligay sa atong Ginoo. Amen. Samtang nagpaingon mi karon buntaga nakita na mo ang mga tao nagdala og kanlukay man na, no? Nagkahoy man unta to. busy po sa trabaho. Pero ako yung nga nakita na ang ginawin mayo kayo. Bisan sa tayo ano ka, abroad yung ang ginawin kaya ka ng wala yung sa mga mubiya pa. Tawad mo raw, ayaw ka mamuling natas tayo.
na rapid kay nahiya lagi wala nga sa kuha lang po na anak kung ang Ginoo yun kung asa ka ang lugar muhatag ito kaning protection muhatag siya o giya muhatag siya o kaayo sa kinabuhi muna nga pasalamatan ko na mga Ginoo bisan pa sa trabaho anang tama-tama lang ba sa mga human yung sa una 8 to 9 mga 10 hours nagitigaan ka po ko kanang may palawas kasi morang gina ang kinakailangan kinato nga kanang may palawas tumatagusan kinakailangan sa bata tanatanan kay ang nakita din ako nga musot ko na nga itong kinabuhi kanang yung mapinapsanon kaya kung unsa ka lang yung mga plano sa kinabuhi mo na yung dito dyan sa Hebrews 11:1 kanang sayings kanina hope that makes your dreams come true nang hope kung ano na kayo paglaong muhimong rin na siya muhimong na siya na ang tanangin mo mga pangandoy makuha rin na siya muna nga sa pagtuo sa imong kinabuhi kanina sa unang panahon ko dili na ako ma-express ang kamayo sa imo kay sa unang panahon makita yun ako lahiya lagi ba? Kung ang ako kinabuhi sa una itandi karong kanyanto sa mga pangunahon naglahiya yun muna nga nakita yun ako ang kamayo sa Ginoo naagad kanunay bisan usahay gani nga usahay bitaw mo mas bitaw na pagdali ang naatri kayo makasimba pa mas tinuod lang ako nagsaradyo ko ba makadungog sa mga Christian songs mga wala yun muna ako nga Yahweh gusto na na ito ganihilak na kung may panahon hindi kinubiyay sa pagsimba kaya ang pagsimba gusto yun na makapagkamit sinuunan ang awas na ito may aksyon ng kaluya tulad muna ako naman ganyan ganyan kasi isang masawa tulad man ako kung nananagad sa inutro naging ganyan problema ang mabot na struggle ba nang murag makaanan ito sa mutuliyon nga musa na naman sila at pagdaig sa Ginoo kasi mamiss mo ang kamayo sa Ginoo mamiss mo ang kanang hindi lang apart ba sa mga panahon muna nga nakaanal yung nga pasindot yung kaya dahil na dili mo biya magsimpa sa Ginoo kay siguro no, gusto pala pa dito sa among dito siguro sa layo at ako din siguro na kung layo tayo kung gusto 2 hours na nakakabot sa pagsimba dito muna nga ako lang pasalamat sa Ginoo nga itagalan din may panglawas blessings nga wala na akong masamutan kaya na blessings na sa Ginoo muna nga ang blessings sa Ginoo huwag ka sa mga hope that makes your dreams come true. Kapag o himot ka rin mo na muabot ang kalakaran ng mga panalangin. Proverbs 11:12 na marunang ng mga pagtuo kaya sa Ginoo kiday ang kalakaran ng mga posible sa pagkakulit. Ihagal ka sa Ginoo. Dili ka mo biya. Dili ka mo biya. Kung dili ang Ginoo muhatag ka rin mo kung pagkikon kasi sa kinabuhi. Ito mo kaya Ginoo mo na atong kanagpanan
sa Ginoo. Kung yun ang pinaka-importante ang magsimba, kailangan kung bisa nasa asa-asa ka mga ito, muna makapalikod sa mga kinabuhi, muna makahatag ko, discourage mo sa murag, ang Ginoo doon kanino kung ano na yung problema. Siya ginabugiya. Imagine mo sa buwan niya kami, mamis, makalungkot, mga wala kami, kalungkot, wala kami presente, mapapalikod, mga anak, mga nindot yung kayo kung napalay mga opportunities rin. Muna nga ko sa Ginoo nga napasalamat ko ang kabalik ko kulit pero ang pagsimpan ako kami na lang doon sa apartment. Muna nga Ginoo doon ako natulog na ako Ginoo udiskaril sa mga kinabuhi. Wala siya mahata ko manang nalimo yung ta kaya doon ay mga gustuhan dito ang mga kaupan nagyapon ako nga ang ilang kinabuhi na yun na kayo sa Ginoo naghan kayo ang abroad maayo kayo pero usap may patayanan na palimod na sa Ginoo kasi wala kayo panahon saya upan ganito dali-dali na lang ang Ginoo na warta ang importante yun na doon po kasi Ginoo na ano na blessings na malipayon na sadya nindot kayo kung ano na yung nag-iusa kasama ni una nga ang ako nasutin nga mas nindot big kayo ng mas bitagin kayo nga doon ang simbahan kami na yun ang kayo doon mas problem mga 2 hours o 3 hours nga doon kita ginapon di bata ka mayang ginapon nga asal ka nga please una nga kasama ko sa Ginoo nga balik ko doon nga nagbalang nga ako ng mga wala niyo pasanin nindot yun kayo bidayo nga samtang kapadri nga mga
his nostrils, gihuipan, ngadto sa mga buhok sa iyang mga iyang ilong, the breath of life, ang gininhawa sa kinabuhi. And the man become a living being. Sa Binisaya, o ang tao nahimong buhi, nahimong kala na may kinabuhi. Maulit, o ang tao nahimong kala na may kinabuhi. Mao kadto ang unang giumol, walay lain kundi si Adan. Dili si Eva ang giumol, si Adan ang unang giumol sa Dios. Dili siya tuwa sa among salita. O tungod niini, gihimo niya ang babae gikan sa iyang puso na mao si Eva. O karon gisugdan sa Dios ang iyang plano o programa. Apan tungod niini, ang tao nakasala. Ngayon, unang utang ipahimamo sa tao gikan sa Dios mao nagidili ang pagkaon sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo o sa lautan. Dili mansanas, sumala sa akong naibawan ka dito, mansanas kuno, apan dili kadumao, kundi kahoy sa pag-ila sa maayo o sa lautan. Karon sa diha na gikaon sa tao ang gidili sa Dios, ingon ang Ginoo. Hallelujah. Sa dihang mo kaon ka, mamatay, ikaw. Mingon ang iyawa sa Genesis chapter 3, na dili ikaw mamatay. Muturo mo na mas taas ang panguna-una sa Diyos kaysa tao. Mas taas ang panguna-una sa Diyos kaysa iyang mga manulundan. Si Lucifer, sa wala pa siya kahit iyawa, manulundan siya o siya ang pangabaga sa Diyos o siya ang worship leader. Si Lucifer, o tungod niini, ang iyang panguna-una, limitado, ikumparar sa una-una sa Diyos. Nag-iwan niyang tulong ang imo muna-una, lahir sa muna-una. Kaya taas ang iyang panguna-una, ikumparar sa panguna-una kanato. Labaw sa tanan sa iyang mga binuhat, mao ang mga madulungan. Ubos ang panguna-una, ikumparar sa panguna-una sa Diyos. O tungod yan, nag-histo kang Ginoo, kamatayon. O may mga nagyawa, dili kamatay. Sabihan mo kapag ka ini, apan mabuka. Nagasulti, ihapon siya sa kamaturan. Apan kung sa kabutan ng iyang ginubang, mao, nag-iinan siya. Miingon ang yawa sa babae, aw di ay. Gididaan, baka mo sa pagkaon, sa tanang kahoy. Verse 1, now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. Mas maalamon pa ang maong mahalas o serpente sa kanang mga hayop na iyang gihimo. He said to the woman, did God really say, nag-ingon ang Ginoo di ay, you must not eat from any tree, but God did say, you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die. Okay. Giingnan siya sa Diyos na kung imo ka ng hikapon, imo ka ng kaunon, mamatay. Imong basahon nito, ibalik ang usap sa yawa. Praise the name of the Lord. Verse 4, you will not surely die. The serpent said to the woman, dili baya ka mamatay. Nag-ingon ang serpente dito sa babae. Ang yawa nag-ingon sa babae, dili ka mamatay. Nga nag-ingon ka sa dili mamatay. Tinuod bitaw ang isulti ka sa yawa. Kaya lawas nga iyang gitintal, wa kami mamatay. Apa nang iskutan sa Dios ang espirituhanong kamatayon. Gawas pa mo ito mo nga mas dako kayo ang epektibo sa espirituhanong dako ikumparar sa atong pisikal na pagkita mo. Amen? Pag-ingon sa Diyos, mamatay ka. Una namatay ang espiritu. Ikaduha namatay ang lawas. Namatay mo siya. Ningon ang yawa, dili ka mamatay. Sa dyan mong tawag ka na. Ano niingon na siya? Ang iyang pagmuna-muna, ubos ka ayo ikumparar sa pagmuna-muna sa Diyos. Ang mga anak sa Diyos, ningon, Amen. Nagkasabot na lang kita karon nga na. Nakasabot na. O karon, gisupak pa wala. Gisupak sa dihang ikaw niya, ingon ang pulong sa iyo, nahubo ang himaya. Gikan kanila. Nagpasabot na, binisihan sila ang Diyos sa mga nagbisik kanila. Tungkol niya to, ang tao na hubo, nakahubo siya o nag
naghimo siya, iya ka, o galing mo pa kamo, pinaagi sa pagtahi sa mga dahon. Magpasama mga mawali, mga ito ang unang terorin, naghihimo. Nagtahi sila, dahon ang ilang itahi. Lagto niya pagkasunti ang kaliwat ni Adan, ano na ikamatayon. Kita mga kaliwat ka ni Adan. May kamatayon. Mapakulit ba? Dili. Di mahitabo sa atong lawas. May katapusan ang tao. Apan tungod ni ipakwi sa atong Ginoong Jesucristo, inay kamatayon, kinabuhi ang imong angkon. Palakpakan na ito ang ito. Hallelujah. Wag mo kasabot kayo, sige ko nagawa na pero karon ni ini nagsige lumo og mga patay. Sige ko pamutan na Lord, ipasabot na ko. Nagkikisuhan ng mga tayo, iyo man gikagawa na mga tayo. Mamatay ang gihapon. Nahinungdog ko. Niingon ang Holy Spirit na nakuha ko mahinungdog nila sa ro. Sa John chapter 11, iyon siya at tuon na to siya sa ro kay natulog siya. Ang iya mga tinunan wa makasabot nga matay na siya. Ingon dayon iya mga tinunan na kung natulog man siya, wala yung problema, dahil na siya bukaon. Kaya naaman siya pamaratian, maayon pa siya. Ingon ang Biblia, wala sila makasabot, busak, giklaro sa Ginoo. Wala natulog sa normal na pagkatulog, namatay sila sa at matulog siya. Nasabta na ako. Nalihan niya sa mga kasirahan, kumatakot siya kinabuhi, wala matay, natulog siya. Kung saan pagkamatay na. Amen? Ato ang palakpakan ng Ginoo. Okay. Nag-iwan ng Ginoo sa katuyuan, meron kita Ginoo. Ang katuyuan na niya, musimba ang tao. Pasimba ang luwan nila, hindi pangayo, simba. Nindot ni Manustohan, wala yung mga kapagano, nana ang kasiguruhan. Nana ang kalinaw. Apan, ayaw lang kalinti. Iwan ang Ginoo. Pagdanon sa pagkinabuhi. Continue to live in Him. Alam na itong mga nag-aabulod, sila si Bubot, sila si Rinley, ang uban pa. Wala man mo kasalanan niya sa layong lapit, pero bantay ang inyong pagkinabuhi. Nag-iwan si Paul, continue to live in Him. Colossians chapter 2, verse 6. Ang pa sa mga continue to live in Him, muhatag kang panahon sa pagsimba sa Ginoo. Ikaw ang Ginoo. Ang imong relasyon sa Ginoo. Dili ka muban sa mga pangunahuna diin kalibutan. Ingon si Paul, continue to live in Him. Okay. Colossians chapter 2. Padayon, ingon siya din chapter 2 verse 6. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you will prove, and overflowing with thankfulness, pagdayon sa pagkinabuhi. Kinabuhi si Kristo. Amen? Ayaw dawata, ayaw kinabuhi ang kinaiya sa kagagawas. Pero kung iyong kinabuhi mo ng kinaiya sa mga kagagawas, hallelujah, ako iba sa kanyang tuntag na mga spiro na kakitab na kong balon, kung nahalo siya, na makari ang niyang pagtuon, nalunod siya. Dili ang mahanin ng tubag sa iyong pagpanalangin. Dili mahanin, ulawan ng tubag sa kalipay sa iyong pagalingon. Si Kristo. Ang ulawan, ang kwarta, wapin na Ginoo. Pero ang Ginoo, nailaghang kwarta, ang daghang ulawan. Ingon ang Ginoo, ulawan, salapit, ako man. Amen. Mao nga, pahinumdong dili nato undangon ang pagkinabuhi diha sa Ginoo. Muhatag kag panahon sa pagduol sa Ginoo. Kinabuhi si Kristo. Mao na nga ingon ang pulong, the people I call for myself is to proclaim my praise. Unang pag-umul gikan sa yuta ikaduha, dili na umulon ang tao sa yuta. Nagkasalapan ang tao, nag-anak, nagputo, nagdaghan ang tao, nagdaghan usap ang kadaot. Di mo na nag-multiply ang tao, di mo na nag-multiply ang problema. Di ba makaroon ng panahon, multiply ang problema? Apan ang tubag ni Mao si Kristo. Gusto sa Ginoo nga ang tao na nag-multiply ang mga problema, nag-multiply
Bisan layo ka na kay pulong sa Ginoo na sumulat sa iyong pagkalinga. Giumol ninyo ang iyong pagkalinga. Tuod sa layo, diha ka niya, siya ang ganan, alam ka na. Amen? Okay. Ako ipada yung gamay na. Kung sa man ang ko na ito, sa kaliwa, pagkita na dyan, ang diruan, kalaglagan. Pero karoon, doon sa Ginoo. Kung sa man ang ko, hindi kalaglagan. Diluwas, girescue. Atong palakpakan si Jesus. Naman ko, kung sa man ito, kung na ito kanya ito sa kaliwa, pagkita na dyan. Ang atong naglago, gawas na kita, kalaglagan, hallelujah. Ang atong kinabuhi, orang lapo, na puno sa sala. Ang lapo kita, atong banin mo, takot na siya, bisik ang hutaw, ang pilit mo. Mauna ang sala. Ayaw tanawa ang sitwasyon sa dapit sa panahon, kundi tanawa si Jesus. Sa una atong kinabuhi na buti sa sala, apan karon kumusta? Matarong atubangan sa Dios. Amen. Amen. Na matarong ta, ang tanang matarong ng Kristo, will say amen. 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 Ikatulo, sabihan na wala pa ka sa Ginoo, kaliwat patang adan. Kung sa man ang imong man na palunod sa una, kamatayon. Kamatayon. Karon kumusta? Sabihan na lang ng Kristo, inay kamatayon kung sa man, eternal life, alapakan ang Ginoo. Kinabubuhay ka katusan. Hallelujah. Kaya ito, sabihan na, wala ka sa Ginoo, diya pa ka sa kamot niyagan, liwat pa ka adan sa una, di pa kaliwat sa Ginoo. Kumusta man? Separation. Layo kita sa Diyos. We are separated by God from God. Amen? Layo sa Ginoo. Pero karon kumusta man? Ano na relasyon with God? My relationship with God. Palagpakan ng Ginoo. Romans chapter 5 verse 11. Yun ang relasyon. Amahan, anak ko, amahan ka. Kaya naaman ang atong maayong relasyon na ang kanay kalinaw, na kanay kalipay. Kung asa ka man, dili ka niya diyaan. Amen. Bawa na si Isa, bisan asa mo tutog balon, na igwa mong tubig. Pero ang mabilis ni Hana mamugtog, wala tubig. Kaya ano, wala Diyos. Ang ilang ihimo, nanaway na lang sila ng Isa, ay ilang inubo ng tubig. Magpaubos kita mo si Isa. Muguntog na sa kaya. Nanasay tubig. Pag-lepegan sa mapisaran, bago ka mong tubig. Ilan akong inubo. Bisan kung saan ang ilog, basta ang Ginoo, dili mawala sa iyo. Di ka mahutag sa grasya sa Diyos. Palakpakan ang Diyos. Amen! Sa una, sa lihan ang kita kaliwat pa nila ng suman, mga kasinubakon. Disobedience. Amahan ang para sa lagi pagkayo na pag-iungan, pag namangyari mo naman pabuti sa Israel. Matuman ng pag-uura pagkataon-taon na, pero di manaway, di ba tabi dito, magagawa nila hitatsi, himantayon, tabian, chismoso, o chismosa. Praise God. Disobedience. Pero kumusta karon? Mga masinugtano na palakpakan ng Ginoo. Mag-iwag ka na pangita si Mahan, ikatuloy ko, mangita na daw na, magdahil mo karon. Yan naman, mo ka na, bunga sa imong pagkamasinugtano. Sa mga salayo pagkita sa Diyos, wala pagkakagadihan ng Kristo. Gawas na disobedience. Ang atong kinabuhi na hinuman. Amen? Hinuman. Apan karon, kumusta? May katawasan. Halakpakan ng Diyos. May katawasan. Sa una, hinuman. Isang asa. Salamat sa Diyos. Mga parte kami itong linggo, ang iyang lawas, ang iyang loob. Ikalipay na ito. I-celebrate mo ko. Atong inon, Lord, salamat. Na niini mga utanga sa among gihimo, kami nagahandong kang tayo. Ang iban po, kung hindi sila tapos, di ilalagay pangibo. Pero kita karoon, inon ang Biblia sa Matthew chapter 26, kumaon kamong nga tanan. Uminom kamo nga tanan, pakanon painunon.
Salamat sa iyong lawas. Maglililawas niya ng mga tinapay, haleluya, naglibo ng mga Hudyo, nininyo siya sa John 6, ako ang tinapay, nananaw kita sa langit, kung mukhaw ka mo, niining tinapay, ayon sa matamatong ka mo kinabuhi. Naglibo ng mga Hudyo sa mga pagkikik ng matawanan, nagkasabot na po ng Ginoo nga siya kikitan. Ingon ang Ginoo, kung ako inyong kanon, di yun mo makakita ang ining kinabuhi. Naglibo sila. Hanggang niya ang tinunaan habang mabagsay. John 6:6. Habang sila natalikod, kaya wala na nila hisapti ang litungan na iyong katuyuan na itong Kristo. Apan, kung ikaw nagapambot, nagatutok ang Kristo, wala'y malisod na mga pulo din sa Biblia alang ka rin. Ningon si Jesus sa Matthew chapter 13 or sa Mark chapter 4, ningon siya, kanila na sa gawas, nagpasagot ka, wala mo to. Hindi mabuta na magpagili lisod kanila. Apan kaninyo, ningon siya, walay butang malisod. Ang tanan, iyak, ipadayag, palakpakan ang ilang. Maninyo ka na! Atong mo ang nakapag sa ulo ni ang tawagan mga kusindiris. Galing ka mo. Hallelujah, praise God. Praise the name of the Lord Jesus. Praise God. Simbolo si mong dugo nga niagas dito sa krus kung nagagalan ka na mo, di mo nagahilo sa among mga pagkataos. Nakakani katakos Ginoo sa pagdawat nini, walay pagduha-duha, kapag Ginoo ano na yung pagsusi, pagdali sa among kinabuhi mga Lord. Salamat Ginoo, nasa ambit kami duha kabahin. Lord, doon ay mga maayong utang, mahitag ko sa among kinabuhi. Asong kinigawatan Lord, babal sa akong mga salamaton. Sa pula po.